Ono Juan 2:15 ngadto sa 17. Ayaw higugmaa ang kalibutan ni ang mga butang nga anaa sa kalibutan. Kung adunay tao nga nagahigugma sa kalibutan, ang gugma sa Amahan wala diha kaniya. Kay ang tanan nga naa sa kalibutan, ang kailibgon sa unod, ang kailibgon sa mga mata o garbos kinabuhi, dili iya sa Amahan, apan kini iya sa kalibutan. Og ang kalibutan mahanaw og ang mga kailibgon niini, apan siya nga nagabuhat sa kabubuton sa Dios nagapabilin sa walay katapusan. Dinhi sa tulo ka verses nga atong gibasa karon, gipakita dinhi sa pulong sa Dios nga kung unsay angay tinguhaon sa mga Kristohanon or mga anak sa Dios. Timan-an nato nga sa diha nga atong nadawat si Jesus Christ nga atong Ginoo ug manluluwas, gihimo natang mga anak sa Dios. So ang Dios ni tag-iya nato og siya na ang atong Amahan nga langitnon. Isip mga anak sa Dios, gitawag kitag mga lumulupyo sa langit. Buot pasabot ni ana nga kining kalibutan nga atong gipuy-an, dili ni mao ang ato ang final nga puloy-anan. Lumalabay lamang kita dinhi or mga turista lamang kita dinhi sa kalibutan. Tungod ni ini, gipahimangnuan kita sa pulong sa Dios pinaagi ni Apostle John nga dili nato angay higugmaon ang kalibutan, bisan ang mga butang nga naa sa kalibutan. Kay kining mga butang nga dili nato madala sa atong final nga puloy-anan nga mao ang langit. Sama sa usa ka turista, kumusuroy siya sa usa ka nasod nga dili iyahang puloy-anan, inigpauli niya sa iyahang lugar nga kung asa siya gikan. Kanang mga butang nga iyang nakita diha sa usa ka lugar nga iyang gisuruyan, dili gyud niya pwede mabitbit og dad-on sa ilahang lugar. Mauusab kita nga mga anak sa Dios, gusto sa Dios nga atong masabtan nga kining mga butang nga niya dinhi sa kalibutan dili gayod makumparar ngadto sa mga butang nga langitnon nga gitagana sa Dios para sa iyang mga anak. Gawas pa ni ana, kining kalibutan nga atong gipuy-an nahimo kining teritoryo sa yawa. Atong makita dinhi sa atong gibasa nga ang mga kailibgon sa unod, ang mga kailibgon sa mata o garbos kinabuhi, dili gayud kana iya sa atong Amahan, kundili diri lamang kana sa kalibutan. Ang nanag-iya ni ining mga butanga walay lain kundili ang yawa nga mao ang nirebilde sa Dios ngadto sa langit, og siya gipapahawa og siya dinhi gilabay sa kalibutan nga atong gipuy-an. Busa sabto nato nga kining kalibutan lumalabay lamang ang tanan. Muna igsuon, isip mga anak sa Dios, giawhag kita nga ang angay natong buhaton nato ang kabubuton sa Dios, kay kana mao kana siya ang paagi aron kita, ikaw ug ako, magpabilin sa walay katapusan.